Hello guys, welcome back again to my channel. And today's video guys, magkuan ka guys, magubani na sa ko ninyo kay magluto time na ta sa cooking time sa guys. So pag ulang ko ni nga to na sa merkado o kay mauwaw palagi ko magpakita sa inyo, magkuan yo deskarsada, mauwaw ko kay libag ko niya ko sa mga tao nga unsa naman nila buang naman ning bayhana. Yan guys. So akong ipakita karon ninyo ang akong ipamalit karon sa ako sa katon ko sa merkado. So tara guys, akong ipamalit bag-o lang dito sa merkado guys no. So ang ako ding lutuon karon, recipe nako karon no, magluluto ko og pakbit. Yan guys. Ang akong ipili nga putos kato lang kuan guys, katong wala lang sa ampalaya kay pag ulam mi nag-ampalaya guys. Oh. Guys. Para pakbit din siya nga sari-sari nya dayon ko ani siya 35 ang putos ani. Pila na sa akong Bombay ug ahos na siya guys. Ako nabayran tanan ni 65 size ni siya ang gramo niya kini 14 ang duha ka ahos. Dayon nasay manok ay miagi nag-isda naman mi ato na manok lang ni siya balig 150 lang ni siya guys. Kung yang ang tindero nga tagay na kog balik 150 pwede ba makakatkataan na kay dagko man yang manok karon niya. Di ko ba na nag-whole chicken guys. Okay, tagam na to ko. Tagam ko sa pizza. Magbitay lagi ang kanang kolesterol nga baga king puti nga kuan. Kolesterol ang taba sa manok ba. Magbitay niya mo timbag ra ba na. Naikuha nimo ana kansi na ka. Manang patagod-tagod man sa anak mga kuan ni pizza o kanang wings. Nya din nay usa ka drumstick. Na paa, then mga breast na siya. Kung ang kilo nito 20 nya balik 150 ra ni siya. Gibudgetan na ni dagan ako budget sa mga anak 250 na napay sukli dito 35. And guys, pag abang-abang na kayo sa pagluluto nako guys ha, sa akong ako ra ipakita sa inyo guys. And guys, sa ko nag-open ng tindahan kay mingaw kayo. So guys, na yan guys, oh yun muna akong pasabaw sa inyo guys, kanang magpalit kita kag drumstick nga with breast guys, kanang nailubot ng pizza. Oo, mani siya akong pasabot di ko ganahan kay apilis timbang nya. Kansi kita kay sakto tong bayad nya. Kuwang timbang kay paon ni nako kay di ko gusto mantika akong kuan sabaw sa manok na mani siya akong kuwaon kapit ni sa may lubot na napay dako kaya ang pikas nga pa ina dako pa baga pa kay nani akong kudi lang ko wings lang ako kay di wala man kay ani ang wings ang kinila yung kuan niya may lubot dapit baga kay kolesterol chansi kita timbang ani bis maka save ta sa mutan noon guys. Yan guys, ako nang gi-marinate ang manok na siya aus Bombay, patis, limonsito sa kabuok, black pepper, bitsin, sukar, asin, na kompleto na guys. Dito lang ako nagbutang sa kuan guys, kaha guys. Dara guys. Ako nang gitak ang tangan ako na nagmantika guys. Unaon sa ako luto ang manok guys, awahi na tong pakpit. Sari-sari. Dara guys, ako na ning ibutang iya po ang kuan sa kaha ini siya anto ni siya kuan maluto ako diha na ako kuan sabaw kuan ako sabaw ang tubig bukal naman ni siya guys mo absorb ra yang kuan kini yang marinade sauce pero chicken adobo ni siya guys nga nice sabaw o bisado ba na ako ra ni recipe guys. Dira guys, ako nang gibutang sa kaha ang manok guys nga gimarinate na mutuhok lang na siya maayo guys. Then maluto sad ang manok. Then diha nako gamay sa bawan gamay. Chicken adobo ni siya nga nay kan guys. Kanang lami siya ako ni recipe guys. Kuno ning muhimo nga recipe. Lami man sa kayo guys. Tawa niya guys, ikapon ani. Maluto na ning manok, mistiki na niyang sabaw nang pilit. Bukal na guys maho ng aroma sa mga lamas Bombay ahos black pepper ano na siya guys latan na siya guys
Ika-absorb na, hubas na guys, ikahubas sa gimarinate ng sauce. Ako na siyang tag tubig kay para malata ang manok then imo na sang paubusan gamay ra sakto ra ba kay batiin sa way sabaw. Guys, landong man guys, pero kaawano na sad, hangin guys. Luto na ko daan guys, kay pait kining gutomon tapas mo. Way kuan init. Kanawa guys, na absorb na siya. Absorb na siya. Na siya tubig unto sa manok sa marinade na sauce. Ako lang na siyang butang tubig kay mo paig niya. Buko na po. Absorb na nagbalik guys. O sa dihang nagbukal-bukal na. Hapit na maluto ang atong manok. Adobong manok nga sinabawan. And guys, tara guys, ni-absorb na siya ang ikaduhang sabaw. Ako na nang butangan o katong parang sticky ang sabaw, katong cornstarch. Subuha akong guys Tara guys. Tara guys. Sticky na. Luto ng manok. Lata na kayong manok. Sticky na siya guys. Luto na. Isunod na to ang pakbit na sad. Tara. Abang lang kayo guys Guys, gidadaan ko sa kumbana pa sa lubong mixed fruit. Lamiaan guys, ang sarap-sarap nito guys. Salamat sa kumbana nga mahunaw-hunaw sa iyang asawa. Nangga jud kay sa kumbana no. Dire kay siya rin nag-inom, palit sa siya sa ako, giuli jud ko niya dire kay ihatod din niyang sa lubong niya nako. Ko dessert yan guys. Ang sarap-sarap ng puti. Nakikputas, apple, pinya, mangga, kapayas, pakwan. Sari-sari na guys. Lamig kayo ni. Guys, ni bisita ko dito sa balay namo nya. Akong pagumangkon si Kali. Hi Kali. Pankis. Ang Kali. Pate. Bi. Dance. Mamaki. Hi. Say hello. The wheels on the bus. Wheels on the bus. Go round and round. Tanaw siyang mama. Kali. Liwat mo ni para buyag siyang papa. Good na. Go. Kali. Kung pagumangkon, anak sa akong ikson niya ikalima. At ala. The wheels on the bus go round and round. Round and round. Round and round. The wheels on the bus go round and round. Kali. Hi. Hello. Hi guys. Main buntag. Hi guys. Singot kay ko guys. Kiat kay ko guys. 1 year kapin na ni siya. Edad. Hi baby. Showtime. It's showtime. Di maawang pagkakuan. Where's your nose? Hi, ang baby ay. Walking. Hide. Ansik bil. Ang bird. Tweet. Hi Kali. Hi baby Kali. Yeah, the wheels on the bus goes round and round. Round and round. Round and round. The wheels on the bus goes round and round. All through the town. And the valley, there's a valley that's it. And the valley, there's a valley that's it. Oh,
Kita ang luwit niya ni. Bata na ang luwit niya. Wapir na ba na? One in the valley. Wow. There's a valley. Very good. Good Where's your job. nose? Where's your nose? Wow. Yay! Good job. Where's your eyes? Your eyes? Where's your eyes? Ay, duka Where's din. your eyes? Your mouth. Your mouth. Kali cute, Your cute, head. cute. Head. Cute, cute, cute. Ilang nose, ilang nose. Guys, na dara ay nang huwag ko sa balay namo guys. Dito ko gani karon bagulang sa balay namo nya. Ako lang pagwangon akong gibidyoha nya kini akong giwaman kay nangita ko tong kaha nga wa nam ko ni siya gamit-gamit guys kay gamit nam sa mga kaha sa akong mga igsuon dito nagpuyo. Kini sa ako paning mama, iya paning kabutangan paning sa akong namo sa una nya. Akong giwaman kay wa may gamit dito nya manimaho lang siya agok-ok ba. Pero kini gamiton siya panagsara guys kanang nay pista, okasyon, birthday ana ba. Na ako lang sa huwam sa kulang nanggid ko sa igsoon sana. Kay mura may nasa ubos ko nga paul man sa kuning kaha de kay among kahalain kayo mga taktak na makadawat niya sa tung lawas. Kaon na to ang mga aluminum asa na itaw kana niya. Na akong giugasag maayo guys niya, akong gipakuluan gamay tubig para mawang baho sa kadugay na nga natago na to silawom sa babo. Ano siya, napay usa pa di ani guys, abi ko maura ni siya napay usa ani. Ang sa kuning dagko mo kay kung kaha dili do ka buok pang pira ba. Nandaghan kay pila ka kilo maluto ana. Kini na kay gamay-gamay. Kusang ipabukalan guys. Kung buhi pa to akong mama guys. Ipauli din sa akong mama. Pila ka adlaw. Sige pangutanan nimo nga. Okay, ganang nauli na to nimong kahang imong guwaman. Na kung gito akong mama sa kusog ito mo nito sa mga butang-butang guys akong mama. Na ako sa naliwat sa kuron nagay mo akong igsoon ako tingon day nauli na nimong kuanday. Di jud dalin mo nga kanang huwaman nimong butang nga inampingan guys no. Guys maka nindot lang sa ano maka nindot gayang katong atong paminaw ba nga di na ta maproblema nga mopalit pa ta og kaha nga bag-o kay naday naka-idea ko nga naday kaha mi dito nga way gamit-gamit tagsara kay gamiton mga okasyon ra Pasko, New Year sa panadihang nga okasyon klase iba na laing klase nga okasyon nya isuway na ko ngadto karon nananghid ko sa akong igsuon kay naman siya sa ubos ingko nga pahulma ko sa kaha nga kuan paggamita ko kay among kaha karon katong kabilin sa akong bana nadaot naman nga taktak na iyang mga kuan ba kanang nay mga puti-puti bitaw guys nya kadaot ta ba na sa atong panglawas o ato nang makaon mo na nga kay di ako karon manghuwam ko ngadto nya napamanday abi kog mura ni siyang kaha nga gamay napamanday dako-dakuan na ko kinilang gamay-gamay pero napad jud bag-o sa nga kaam na palit sa una bag-o lang katong 2023 yan guys maka malipay lang ta ba kay di na ta makagasto di na ta makapagawas og kwarta makabudget pa ta kay naraday kaha na to kabilin sa atong ginikanan apingan sa nina ko may kay sa ako maning mama dumanan yan lang guys magluto na tagpakbit guys init naman ang mantika sa kaha guys na ako nang butang ang ito nagisa na ko bombay ahos guys sila muta na oy butang ang tarik-tarik nga gulay guys yung butang asin o bitsin ukay ukayon dayon kang natuog liquid more seasoning guys tangan ako simple guys gamay kayo na to para sagol-sagol na ang itong mga pangpalasa ang mga timpla okay kay guys oy kay
Tapos napikaha nga magamit. Ay, nga way gamit-gamit. Taguan ra suok. May paggamiton. Pingan sa nako. Nila guys, sapit na niya siya maluto guys. O, ako lang gi palatan ka diyot ang kuan. Sana kalbasa kay bro gahi pa. Sa taon to ako na ni paungon kaya naluto na manggod ang uban kaya ng kalbasa dugay ang lata. Yan guys. Sakto na guys. Lata nam din kalbasa guys. Okay ra sakto ra. Ako na ni paungon ang butin guys. Yan guys, tapos na ako nagluto ng pakpit guys o katong manok nga adobong sinabawan guys. So yan guys, tapos na ko bago lang ko na magluto sa manok o katong pinakbit, sari-sari. So yan lang muna ang ating mga ginagawa guys no. So magpapaalam na ako sa inyo guys, sa inyong lahat guys. Salamat kay sa pagtanaw guys o pagsuporta sa akong mga vlogs guys. Salamat kay sa inyong pagtanaw, suporta. God bless you all. Salamat guys sa inyong tanan. Thank you. Bye-bye. Thank you for watching. Bye.